Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Jose, ang bana ni Maria. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 1, versikulo 16. Versikulo 18 ngadto sa 21 o versikulo 24. Si Jacob, amahan ni Jose, bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga giilang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose apan sa wala pa sila magtipon. Nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong og dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom, samtang naghuna-huna siya niini. Mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, nganli siyag Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.